Pundok sa mga driver nagprotesta. Ilang gipikitan ang opisina sa LTO. Apan ilang giklaro nga white transport strike. Mayor JVR ug mga opisyal sa Talisay gikiha sa paghimong job order employee sa mga security guards sa miaging tuig. Commission on Human Rights uyon sa gideklarar sa kapulisan nga legitimate ang operation sa nahitabong shootout sa Bohol. Kapulisan mag-ilis na og bag-ong uniforme. Gisaulog karong adlawa ang kasumaran sa adlaw natawhan ni Dr. Jose Rizal. Mahapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban sa kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Huwebes, petsa 19 sa buwan sa Hunyo, tuig 2014. Ako si Glenn Soko. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gisugat og sayo nga labad sa ulo ang mga estudyante, trabahante ug uban pang sumasakay tungod sa nahitabong protesta sa kaugpungan sa mga drivers kaganiha. Matod sa grupong Piston nga di makatarunganon ang hingpit nga implementasyon karong adlaw sa pagpataas sa fines and penalties nga gipatuman sa transport agencies. Sugin limi, Jinky Bargio. Wa magdahom kining mga sumasakay nga sayo sa buntag kaganiha, di dayon sila makasakay kay gamay ra ang nagbiyahe nga mga jeep di pasaheroan. Dunay hungihong nga usa kalapad nga transport strike ang ipahigayon. Sa Fuente Osmeña Circle, nagtapok ang grupong Piston aron babagan ang hingpit nga implementasyon sa nagkataas nga multa sa mga traffic violations. Lakip nga miapil si Nang Rowena agig suporta sa iyang bana nga usa ka driver. Para na ko dili maguna na mo kaya nga bayran ang no stopping tag 5,000 asam na namo kuha nga pila replete nya dagko kay violation para bayran na 3 days ra kuno siya kuan mo ma-expire dayon. Alang sa magsuong Rosales, ang pagpatuman ini nga balaod makapasamot lang sa ilang kalisod. Dili na muna siya supakon kanang ang amo mangkong kanang panginabuhian mawala na gina kay santo-santo dili na gimi maka-drive. Usa lang kadakop nila maglisod ni mi pagbayad ni ana. Muna kami nanawagan mi sa among mga kaigsoonan driver karon nga among suportahan pagbabag ni ani karon dagko nga multan. Kay dili na katurunganon og dili makiangayon kana batok sa among panginabuyan isip mga driver. Giklaro karon sa grupong Piston nga ang ilang gihimo usa lamang kini siya ka march rally ug dili transport strike sama sa pagtuo sa uban gani niining mga oras sa dunay pay pipila ka mga jeep di paseroan nga padayong nagbiyahe. Gikan sa Fuente, nagmarcha ang Piston padung sa buhatan sa LTO 7. Apan pag-abot nila, wa sila pasudla. Gani, nakapadlak pa ang ilang main gate. Ibasura ang 39! Migawas ang Assistant Regional Director sa LTO ug mihangyo sa leader nga pasakon aron mag-istorya apan wa kini maminaw. Abadong sa opisina, atong paminaw ng ilang mga issues. Gipasabot sa LTO nga sa pagkakaroon wa sila'y mahimo sa yangungo sa mga drivers gawas sa pag-auhag kanila sa paghimo og formal nga position paper aron ilang mapaabot sa central office. Ang rule kagin nato is we are just the implementers. So whatever their demands, their issues and concern, whatever things nga ilang i-raise sa atoa is we will just put that in writing, then we will elevate that to the top management. Ila sabgi makak nga sila mo'y nagmando sa pagpadlak sa gate. Actually, there was no order from us, from LTO, no, to close the gate. No, kay this is a government office, so we supposed to open the gate to the public, no, for the transacting public. So there was no really order from us. Matud sa presidente sa Piston, yes, nagtampo og dako nga buhi sa gobyerno, padayon kami sa among pakigbisog. Hantod nga makuha namong kadaugan, dili kami mohunong sa panawagan ani sa gobyerno kung wala kami makuha karon nga alibyo ani sa sunod mohimo na sad mi mga protesta. Jinky Bargio, News 5.
Subay sa maong balita, gihulagway ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga sabotahe ang gibuhat sa piston kay ilang gisabutan kagabi transport rally ra ug way himuong paghunong sa pamasahero. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipangunayan ni Cebu City Councilor Dave Tumulak ang pagmonitor sa kadalanan sa syudad dinhi sa command center nunot sa gipahigayong transport rally sa grupong piston. Alasay sa buntag gideploy sa command center ang 28 ka makausyong buses sa city government aron pasakin og libre ang natanggong nga mga pasahero. Gawa sa mga buses, duna sa mga barangay buses nga gipangdeploy hilabi na gikan sa mga bukirang barangay. So, minus na gikaayo sa mga PJ ang lunagan, pero wa ni siya makapiang, wa ni makamugna og dako kay perwisyo sa ato ang mga commuters gumikan kay naka-deploy naman ta not only kausyong buses but also the barangay buses. Sa monitoring sa command center, mibalik sa dayon sa normal ang kahimtang sa kadalanan sa Cebu City South. Samtang giubanan sa News 5 ang usa sa mga gipang-deploy nga bus paingon sa Cebu City North. Kini ang among naabtan. Nag-inulugay ug naghuot gihapon ang mga pasahero sa pipila ka jeep nga mibiyahe. Pag-abot sa bus, kay libre og air-conditioned man, mauna sab kini ang gidumog sa mga pasahero. Ingani ang sitwasyon sa mga kausyong buses nga gipag-deploy sa Dakbayan sa Sugbo para sa atong mga kaigsuunan nga natanggong sa kadalanan. Gani sa agad kanila na problema gumikan kay pipila sila ka oras nga nag-atang og sakyanan apan hangtod karon pipila na ka oras sa milabay wala paghihapon. Swerte na lang kay sila nakasakay aning libre nga kausyong bus. Sir, kumusta ang imong paghuwat kay ganihan? Perwisyo ba ka? Kapoy gyud. Na kanang kwag gyud, perwisyo gyud. Imbis ka magdali ka, karang wala na noon. Medyo ka nang late yun doon. Nga dili, wala dyan ko nagdahom. Kay alangan, udto na ko, dahil sa atin ako, nga di daw kuno kay, basing kuno di daw kuno kukakuan sa akong atuanan, kapalit. Yung ko ay maadto na ko tayo ay. Kay, kuan rin, singara di kami sakyan ron. 21 ka mga ruta sa Dakbayan ang apektado sa transport rally nga gihulagway ni Konsel Tumulak nga sabotahe. Matud niini nga sa ilang pakigpulong sa piston kagabi, bugtong giingon nila nga magrarira sila og way himuong paghunong sa pamasahero. May nalang kay nakapanganda ang syudad og dunay nahimong contingency plan. Bisan pag ningon sila nga wa sila i-strike. So karon nakita nato nga dunay gisabotahe nga ilang gibuhat. Nga dili sad makiangayon ngadto sa ato mga commuters. Kay tarong man tanong kikistorya nila kagabi, mga alas 10 sa gabi, nga unsay among matabang nga nila. Ryan Sorote, News 5. Pumangi klaro sa grupong piston nga walay may tabong transport strike kay picket rally ra kuno ang ilang gibuhat at tubangan sa botan sa LTO 7, ang DepEd Cebu City Division wa mikanselar sa mga klase. Sa paghihinabi sa mga tigbalita sa radyo kang Cebu City DepEd Division School Superintendent Rhea Mar Angtud, iyang giklaro nga magpadayon gihapon ang klase. Iyang gipasabot nga anaa na sa sud sa mga classroom sa mga bata mao nga di na kiniangayan isuspenso. Bugtong ang Dunay Night High School ra ang gisuspenso sa DepEd karong adlawa. Nakigalayo na sab ang DepEd sa Barangay Hall aron andamon ang ilang mga bus sa higayon nga magkinahanglan gyud ug sakyanan ang mga bata aron makauli. Ang LTFRB wa pa makadawat og mga request gikan sa SITOM kabahin sa pagkuwang og mga sakyanan nunot sa hulga sa strike. Dito ako dito sa sito nga preparado na pud ang ilang mga kasyong basis dito. Subay sa maong balita, misaad si Cebu City Mayor Michael Rama sa grupong piston nga makigtagbo siya kang Transportation Secretary June Abaya aron ipaabot ang ilang yangungo bahin sa taas kaayong penalties. Ryan Sorote, Suginlimi. Gibisita ni Cebu City Mayor Michael Rama ang mga nagpikit nga sakop sa piston nga nagpwesto at tubangan sa buwatan sa LTO 7 kaganihang udto. Mihangop og nagpasalamat ang mga realista kay bisan sa ilang namugnang akahasol, mipakita kanila ang amahan sa Dakbayan aron mamatig kanila. Nakighinabi ang mga mayor sa mga representante sa piston diin ilang gipadayag ang ilang pagsupag sa bagong mas dakong mga multa sa mga traffic violations. Gihangiusab nila ang mayor sa pagkamendar sa City Ordinance 2207 kung ang traffic code sa syudad nga naghatag sab og problema sa mga drivers. Ito ginirama sa konseyo ang pagsusi sa posibilidad nga iamendar ang maong ordinansa. Human namati ang mayor sa mga yangungo sa mga drivers gikan sa Dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu ug Talisay, iyang gipasalig nga makikita si ni Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya. Pwede magumular ka, kanin yung tanan. Okay? Tuon ako na sila kinsa ng mga tawanas Manila. Haron ako may istorya kay kanang penalty rin ko kayo,
Pati sa kuuyo na na. Dugang ni Rama nga sobra ang bag-ong multa sa mga traffic violations nga makaapekto gyud sa panginabian sa mga drivers o sa ilang pamilya. Ang iunta kuno nga corrective o di punitive ingon man unfair ang mga silot sa pagpatuman sa mga palisiya aron di mas maproblema ang drivers ni ini. Ang mas dako sab kunong penalties makaagat sa mga drivers sa pagbuhat og dautan tungod sa kawad-on og pressure nga makabayad sa ilang bayronon. Pero ayaw gyud og gahigo. Kaya naa may filosofiya, kanagingan lanog, majority rule. Unsay daghang tingog, muamoy, daog. Dako ang pasalamat sa piston o sa militanteng grupong bayan sa pakigpulong ni Rama. Malaumon ang grupo nga dunay padulnga ng ilang panawagan. Nalipay mi, no? Nalipay mi sa iyang sentimento nga giingon siya nga taas sa gyud ang multahan o mulabi sa dito sa opisina sa DOTC, gani atong ina nga. Ryan Sorote, News 5. Dungan sa pag-implementar sa taas nga bayad sa traffic violations, gipatuman sab karong adlawa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang taas nga multa alang sa mga kolorong nga sakyanan. Jinky Bargio, Suginlimi. Subay sa pag-implementar sa taas nga multa sa mga traffic violations karong adlawa, karon sab ipatuman sa LTFRB ang multa alang sa masakpan nga kolorong nga sakyanan. Ang madakpan nga motorsiklo, 6,000 ang multa. Trucks o van, 200,000. Sedan, 120,000. Mga jeepney, 50,000. Ug ang labing mahal, mo ang kolorom nga bus din usa ka milyon ka pesos ang multa. Matud sa hearing officer sa LTFRB, duna sila'y nadawat nga 300 ka mga franchise application gikan sa mga trucks for hire. Diin kon kolorom, dunay multa nga 200,000 pesos. Hinoon giyatagan sila og moratorium nga 120 ka adlaw una pa kinihingpit nga ipatuman base sa joint administrative order. We have also noticed nga gipanghusga na punta nila mga permit, meaning nga nagbantay na gid ana kay you know it's not something it's not a joke nga ko ana so subling gipahinumduman sa LTFRB ang tanang kolorom operators sa pagkuha og prangkisa kay tinud-on sila sa gobyerno kun masakpang nakasupak sa lagda nga i-legitimize lang gid ang inyong mga pagkuan pagkonday mga pasahero yeah og naanan jud kay mga dokumento you really have nothing to fear og tanang wa jud kay intention nga mukulurong. Jinky Bargio, News 5. Gipahibaw ni PRO 7 Regional Rector Prudencio Tam Banyas nga dunay nagpositibo sa paraffin test nga gipahigayon sa mga patayng lawas nila ni Owen Rosales ug mga kauban. Ang grupo ni Rosales maong gitumbok sa mga sospek sa pagpatay kan kanhi ubay Bohol Police Chief George Kanya. Apan wapay report si Banyas kung pila o kinsa sa unom nga namatay ang nagpositibo sa maong paraffin test. Kinumduman nga ang kagahapon, migawasab ang resulta sa ballistic exam sa armas nila ni Rosales nga nakuha sa ilang hideout nga resort diin mitugma kini sa mga kabhang sa bala nga nakuha sa crime scene atol sa pag-ambush kang kanya. Matod sa direktor, ligon na kayo ang ilang ebidensya nga lehitimo ang operasyon sa Bohol Police Office ug silang Rosales gyud ang namanhig. Nasayran nga way reklamo si Banyas sa gihimong investigasyon sa Commission on Human Rights batok sa mga pulis ug gani andam siyang migigatubang sa mga opisyales niini. Hopefully they'll get in touch with me so that we can work on it and we will look into the allegations if there have been human rights violations as allegedly kung may mga allegations nga we will look into. Naibalik na sa Sugbo ang investigating team sa Commission on Human Rights gikan sa Bohol sa giingong overkill atol sa shootout sa usa ka resort sa Bien Unido tali sa kapulisan ug ang drug group nga gipanguluhan sa kanhi pulis. Jinky Bargio, Suginlimi. Gikumpirmar baguhay lang sa mga investigador sa Commission on Human Rights Region 7 nga lehitimo ang inkwentro nga nahitabo tali sa kapulisan sa Bohol ug sa drug group dito sa usa ka beach resort sa Bien Unido sa nakalabayng duha ka semana. Miuyon ang chief investigator nga si Primo Kadampog sa pamahayag sa kapulisan nga legitimate operation ang nahitabo base sa pamahayag sa ilang testigo. Kuwento nga katong
lakaw sa mga polis, hot pursuit operation, G2B hot pursuit operation. Ya, abong sulta ga before they come out, lagi negotiation ko din po sa Redgar. Subay sab sa ilang investigasyon sa 17 anyos nga dalaga nga taga-Dakbayan sa Talisay, kinsa napil sa shootout, matud ni kadampog nga di sila makadeterminar kung dunay overkill o wala sa dalaga. Why? Huwag na kita sa mga gunshot wounds. Uno, multiple gunshot wounds. Huwag kita, huwag ka na yung autopsy report ba? Bisan pa man sa mga nakuha nga impormasyon sa CHR, di paghihapon sila makaingon nga sirado na kining maong kaso kay doon na pa sila'y gihuwat ng mga dokumento o dugang ebidensya. Jinky Barguio, News 5. Humandoawa sa Commission on Human Rights ang haya ni Senior Inspector George Kanya dito sa Bohol. Gikumpirmar sa maong ahensya nga makadawat gyud o ginabang ang nahabiling pamilya ni Kanya. Base sa resulta sa investigasyon sa CHR, migawas nga overkill ang naitabo sa opisyal nga pulis di nagpasabot nga tataw kayong dunay paglapas sa tawhanong katungod. Tungod niini, iproseso sa CHR ang hinabang nga ilang itunol sa asawa ni Kanya base sa financial assistance program nga ilang buhatan. For financial assistance, makabase sa financial assistance program kay it was also a violation of human rights because Inspector Kanya was performing Atty. ni Gloria Dalawampo, abogado sa pamilyang Archival, mibahad nga mupasakag kasong administrativa kang Atty. Inocencio de la Serna kung ipadayon ini ang gihimong dirty tactics aron madilatar ang pag-imbisiga sa kasong pagpatay ni Atty. Noel Archival ug mga kauban. Ryan Sorote, Sugin Limi. Mibahad si Atty. Gloria Dalawampo nga iyang pasakaan og kasong administratiba si Atty. Inocencio de la Serna kung magpadayon kini sa iyang dirty tactics aron madilatar ang investigasyon sa Piskalya sa pagpatay ni Atty. Noel Archival og mga kauban. Matod sa private prosecutor sa pamilyang Archival nga paglangay-langay sa justisya ang gibuhat ni Inocencio. Gihagit ni Inis Inocencio nga tubagon ang mga pasangil batok sa iyang mga kliyente nga mga sakop sa Highway Patrol Group aron makabulhot na ang kaso ni Archival. Pasangil ni Dalawampo nga nagmalampuso ng depensa sa pagpa-inhibit sa Cebu Provincial Prosecutor's Office sa kaso bisan mimando ang Department of Justice nga diangay sila mo inhibit. Kiulagway sa abogado ni Archival nga usa ka matang sa bullying ang gibuhat sa depensa og posibleng mausab ni ang ilang buhaton kang Prosecutor Jose Rodrigo Tagaan nga mo'y gitahasan karon sa Regional State Prosecutor alang sa preliminary investigation. So I said if they will continue employing dirty tactics in the handling of the defense, aning kasuha, dili na nagpasabot nga ang complainant. Walay mahimo because they can be made administratively liable, including their lawyer. They should not have done it. Kasamtangang dunay nag-ungong nga duha ka motion ang depensa dito sa DOJ Manila ug ila sa gihangyo si Prosecutor Tagaan nga i-postpone una ang pag-imbestigar sa kaso hangtod nga wa pa ma-resolbar ang mga pending motions. Hinungdan niini, tataw ko nung huyang ang depensa, mga kutob sa ilang mabuhat, ilang langay-langayon ang investigasyon sa Piskalya. Depensa sab ni de la Serna, nga way dautan sa iyang gibuhat o igo lang niyang gibuhat ang tanang legal remedies alang sa iyang mga kliyente nga silang Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lirion, Chief Inspector Eduardo Mara, SPO4 Edwin Galana o PO1 Alex Bacani. Dugang ni Dela Serna, nga wasab ko na'y kasiguraduan kung doon na ba'y makit ang probable cause ang Piskalya aron isaka sa korte ang mga sumbong batok sa iyang mga kliyente. What if madismiss ang case? What can they say about that? So ang ako lang iauhag nila nga to be also understanding kay this involves the personal rights of the respondents in this case who may become accused. Wala may nakita, wa ko'y nakita nga ang complainant nor in BI-7 dunay gibuhat nga unfair with regards to this case. Pulos na on the table, diretso, copy for ni sila. Di parehas nila mo, file sa motion, di kaya limit tagaan lang kopya. Ryan Sorote, News 5. Sa nalambigit nga balita, Attorney Inocencio de la Serna miingon nga iguran niyang gibuhat ang iyang trabaho isip man lalaban sa limang kapulis nga nalambigit sa pag-ambush patay king Attorney Noel Archival ug mga kauban. Buhaton niya ang tanan samtang dunapay legal remedies. K.
King Perez, Suginlimi. But they should not be jumping the gun on us nga na ma-file na ang kaso, because the moment there will be any resolution, both parties have their own remedies also. Subling gipasabot ni Attorney Innocencio de la Serna nga way sayop sa iyang gipanghimo isip legal counsel sa lima ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group nga nalambigit sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Subay kini sa pamahayag sa abogado sa mga archival nga si Attorney Gloria Dalawampu nga tuyo kunong gilangay-langay niya ang pagdungog sa mga kasong frustrated ug multiple murder pinaagi sa mga gipang file nga motion. She is also a practitioner, and she should bear in mind that every lawyer has his oath to follow, and the law office, what I am doing for my clients with the HPG is to give them full and enough remedies as provided for by law. Dunay duha ka motion nga gisang-at si De La Serna. Lakip niini ang motion for reconsideration dito sa DOJ Manila pagpabalhin sa preliminary investigation gawas sa Sugbo. Baguhay lang sab niyang giduso ang laing motion sa Lapu-Lapu Prosecutor's Office pagpahunong usa sa preliminary investigation samtang wapay desisyon ng DOJ Manila. Yes, this will be the last move that we may be doing in behalf of our client. Si De La Serna sabang may file og motion for voluntary inhibition sa Provincial Prosecutor's Office nga gitugutan sa maong buhatan nga mao'y hinungdan nga nabalhin na sabang investigasyon sa mga kaso sa Piskalya sa Lapu-Lapu. Gipasabot ni De La Serna nga mausab ni ang himuon ni Dalawampu kun siya ang abogado nga nagunit sa mga kasong giatubang sa mga pulis samtang aduna pa'y legal remedies. Nganong magdali-dali man sila, I would just proffer this question to them nga, are they really sure prosecutor's office, whether the province, Lapu-Lapu, or the Department of Justice, will find probable cause? So, unsa may ilang gidalian? King Perez, News 5! Ipasaling ni Cebu City Police Office Director Nolly Romana nga di maapektuhan ang operasyon sa mga police stations kun dunay i-pull out ng mga sakop ng mga badlungon ug sobra sa timbang kay iyaman dayon kining pahulipan. Andrea Patania, Suginlimi. Way pagsupak si Police Senior Inspector Bienvenido Miral ang hepe sa Talamban Police Station sa mando ni CCPO Director Nolly Romana nga i-pull out ang tanang pulis nga dunay mga kaso sa pagpabadlong ug kadtong nanambok na aron ipaubos sa retraining program sunod buwan. Gibanaban ang upat ngadto sa lima ka mga pulis sa Talamban ang maapektuhan niini kay gikatahong mga drug protectors. Matod ni Miral, mutuman ra siya sa mando ni Romana apan naguol kini kay basin unya ug maapektuhan ang ilang operasyon kun magku ang iyang tao. Okay lang ma'am, huwag mo na i-order ko sa City Director. But in the operational aspect sa amu, so doon nag-itindensi nga magkuhan kita sa amu. But naghangyo ko nga tatagaan sa amu yung personnel, at least nga ma-supply sa amu ang katong ipanguhaan niya nga i-underbase schooling. Anak gyapon sa ito ang magpadayon gyapon sa ito ang maghatagong servisyo sa mga tao. Gipasalig hinuon ni Romana nga di angay maguol si Miral ug uban pang police station commanders nga makuhaan og tao kay hulipan man dayon kini sa mga pulis nga mo graduate sa field training program. You know, lahat naman yan pinag-aaralan natin muna, no? So it's not going to be a problem manpower. Kasi by batches naman yan, and yung plano natin is that also always ang consideration diyan is yung personal strength. Si Police Chief Inspector Alexis Relado sa Pardo Police Station mipadayag og pag-uyon sa maong retraining program aron ipahinumdum og balik sa mga pulis ang ilang mga tahas og moral responsibility. Sometimes ang atong mga tao pod makalimot sa atong mga norms and values. So, at ang number one na sa mga refresher enhancement is to remind them sa ilang mga ano, sa ilang mga obligasyon sa atong katawhan. And as station commander, what I mahimo kung that is an order from regional headquarters or the PNP organization in particular, and we welcome that move. Masaligon si Relado nga di maapektuhan ng ilang station kay wa pa siya gipaubos sa pre-charged evaluation sa iyang mga sakop ug wa pa say pulis sa ilang stasyon nga sobra sa timbang. Ako mismo makakita ko og mga gamay nga mga sign of shabbiness, ako muna sila caution. But for now,
I am happy to say na wala ko sa akong ano sa akong opisina, wala pa yung mga personnel nga nakita na akong pwede na itong i-recommend. Andrea Patenya, News 5. Kasulinahan sa lungsod sa Minglanilla, gitulis kagabi sa duha ka tawo nga armado. Sugin limi, Ray Pasaporte. Gitulis sa duha ka armadong lalaki nga nagsakay og motorsiklo ang usa ka gasolinahan nga nahimutang sa barangay Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla pasado alas 10 kagabi. Matud sa mga pampoy nga pag-abot sa duha ka tulisan nga nagsakay og motorsiklo, ila kining giduol og gipangutana kun pila ipatubil nga gasolina. Kahit mga motor, patubil ko. Do ayan na tuog na sa nawsa sa sikyo. Ako ang entertain kay. Abi na ko customer kay daw kay diha man ni parking skill. Ko pilazer, wa man tingog ba. Pag wa man tingog, nyang na og pagbangon mo tan nga og largo sa gorja na. Awa ko gadaw mo ato gitu gorja. Pana ko mo inom tubig nya. Pag abot niya dito, hindi mo nas gorja skill ba nya. Ambo tang gorong gorja nakato. Buto wa sa ko. An di. Kumo sa kabante gyud. Natuog ko ka. Awa ko buto ko. Dugang sa gwardiya nga naglingkod ra siya duol sa tubig nga piso-piso apan wa na siya makalihok dihang gitiunan siyag arma sa duha ka tulisan ug gikuha ang iyang service firearm nga 38 revolver. Nasayran nga tulo pa ka adlaw nga ni duty ang maong gwardiya sa maong gasolinahan. Gingong pulos armado og revolver ang duha ka tulisan. Matud sa kahiro nga si Benedict Canyada, nisud ang usa ka tulisan sa iyang nahimutangan ug gikuha ang ilang halin nga moabot sa kapin 16,000 pesos. Ko ya, ipagawas ko ipagawas. Nikawas sa ko. Siya ay nakakop hakop tanan ng ko mga halin dia. Pila may nakuha gid sa imong mga 16,000 plus. Dugang sa kahiro nga wa mahurot ugda sa tulisan ang kwarta kay naratul kini mao nga nahabilin pa ang dili mo minus 30,000 pesos. Way nakamayong sa mga tulisan kay nagtabon man kini sa ilang mga naong ug daling misibat sakay sa rakal nga motorsiklo nga kulor puwa ug puti. Dunay rakal nga gihold ang kapulisan sa Minglanilla apan dihang gipakita kini sa mga pampuy ug cashier, wala nila kini ilha nga maoy gisakyan sa mga tulisan. Dunay upat ka CCTV camera nga gibutang sa maong gasolinahan nga maoy makatabang pag-ila sa duha ka suspek. Tan-aon tong kuan CCTV kay namang kuno CCTV niya murag sa management ug mapakuno niya ipa kuan ipa tan-aw niya after ato basin ipa-identify sa kuan naman tay mga galeri po diri niya basin makatlo ba Ray Pasaporte, News 5. Giangkon sa pangulo sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Rehiyon 7 nga nagkataas ang kaso sa mga batanong nalambigit sa ilegal nga drugas. Bukas sila sa plano sa konseho sa syudad sa Sugbo nga ipaubos sa random drug test ang mga tinunaan sa high school. Basta di lang makalapas sa katungod sa mga batanon. Andrea Patenya, Sugin Limi. Wa unay komento si PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Prudential Tom Banyas bahin sa himuong lakang sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mupahigay no random drug test sa tanang pampublikong high school students. Si Konsehal Noel Wenceslao nga maoy pangu sa Committee on Education ang misumiti sa maong resolusyon human na matikdang daghan na ang mga kabatan-unan nga tigamitan og drogas hilabi na kadtong nagtungha sa mga night high schools. Mato ni Banyas, angay siguraduhon sa konseho nga wa sila'y malapas nga balaod sa pagpatuman sa ang plano. We do not want to violate any laws in the conduct of drug tests because if you do violate those laws, then sabi nga nila, the fruit of a poison tree cannot be accepted in court. So we have to make sure that these minors are protected. Apan mato ni CCPO Director Senior Superintendent Noli Romana, masaligon siya nga nasayod ang konseho sa ilang gibuhat kay daghan nila mga abogado man. Sa iyang nahibaw-an, mahimurang mupahigay ng random drug test sa mga tunghaan basta dunalay consent sa mga ginikanan. Uyon siya sa maong plano kay nagadaghan na ang mga kabatanunan nga drug addicts ug usa kini sa hinungdan sa pagsaka sa crime volume sa syudad. Yung statistics natin about this crime is being makikita mo kung based on sa sabing drug related or because of drugs
masasabi natin na a good percentage na matitrace back mo because of drugs, under the influence, or because they wanted to buy. Samtang gipahibaw ni Romana nga nagsugod na sila sa ilang drug awareness seminar sa Knight High School sa Barangay Tisa kagabi-i. Si Banyas miingon nga plano sab niyang mupahigayon og ilang kaugalingong drug campaign sa mga eskwelahan, pinaagi sa kapulisan sa PRO 7 uban ang PDEA 7. This is a program, dugay na ni actually na program eh, na may police na parang nag-serve as teacher kanama sa mga estudyante grade 5 and grade 6. 2 weeks nina, nandun sila talagang ini-expose yung mga bata on the evils of drugs. Andrea Patenya, News 5. Minor de edad gisikot sa Cebu City Intelligence Branch kay dunay dalang armas samtang laing lalaki nga wanted sa kasong murder na dakpan. Suginlimi, Ray Pasaporte. Nadakpan ang usa ka minor di edad tungod sa paghupot og armas nga walay lisensya pasado alas 9 kagabi-i sa sityo Baho sa Barangay Kalamba. Ang 17 anyos nakuhaan og 45 kalibre sa armas sa mga sakop sa City Intelligence Branch kun CIB sa Cebu City Police Office. Usa ka concerned citizen ang nitawag sa CIB ug nagpahibaw nga dunay armado sa maong lugar ug daling mirespondi ang kapulisan. Pakya sa pagpakita og dokumento ang maong minor di edad nga nagpamatuod nga legal ang maong armas. Dili sir, ipakupot ra ko ana. Kay nako nila kuan tagiya na. Kini sa mga isuming nga. Ulo kuan sa pangadto sir. Amig kuan to. Diningon ra sir nga balik ra ko na dayon. Nimo to under surveillance na day. Nadakpan sab sa Waterfront Police Station ang ikaduhang wanted sa kasong pagpatay nga si Julius Cuestas, 25 anyos, taga Sitio Luuban sa Villa Gonzalo 2, Barangay Tihiro. Nadakpan sa iyang gitrabahoan nga hardware ang suspect. Si Cuestas mao'y kauban ni Jose Lacson alias Tutong, kinsa unang nadakpan ni adtong Martes sa gabi-i uban sa magsuong Carlito ug Danilo Laborera. Si Cuestas, Lacson uban ang usa ka Jan Joel Nudalo, kinsa mao na lang ang wa madakpi nag-atubang og kasong murder nga giluwatan ni Judge Silvestre Maamo Jr. sa RTC Branch 17. Giangkunan ni Lacson nga iyang napusilan ang usa ka Matyo Makaslang ni adtong miaging tuig gumikan sa ilang panagbangi. Rason ni Cuestas, nadamay lang siya sa maong hitabo, hinungdan nga wa siya mulayas. Ray Pasaporte, News 5. Gipangandaman na ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ang iyang State of the City address kon soka sunod buwan. Gani gipahibaw ni ini nga dunay 51 ka mga accomplishments ang nahimo nini sud sa usa ka tuig nga pagduma sa dakbayan. Lakip unya sa iyang speech ang pagpaayo sa mga dalan ug drainage, pagpalambo sa healthcare ug dugang garbage trucks. Hinoon mato ni JVR nga di mahimong highlight sa iyang soka ang pagdepensa sa kaugalingon human nalambigit sa pipila ka mga kontrobersiya sud sa iyang pagduma. Lakip sa maong mga kontrobersiya, mao ang baguhay lang nga nasayrang pagpatrabaho sa mga gwardiya sa Black Pearl Security Agency isip job order employees kay way kontrata tali sa kagamhanan sa Talisay ug sa security agency. Mga kontrobersiya nga niabot sa tua, tungod manggod kay do na manggoy mga tao nga wa pa ka ingon taron di ka paabot ba sa insakto nga eleksyon, gusto na lang sila nga magsugod na mabuton lang nila. Pagkatubang ug ubay-ubay nga kaso ang tulo ka mga opisyal sa Commission on Higher Education Region 7 nga gireklamo sa mga opisyal sa Southwestern University Incorporated kay sila kuno ang hinungdan kung nganong duha na nga ang College of Medicine sa maong tunghan. King Perez, Suginlimi. Tulo ka mga opisyal sa Commission on Higher Education 7 ang manubag sa mga kasong gisangat sa Southwestern University Incorporated sa Ombudsman Visayas. Respondent sa maong mga kaso silang Regional Director Freddy Bernal, Attorney Pasita Isugan ug Dr. Josefino Ronquillo. We believe that we need to have a proper ground to air our side so the public may know what really the real situation in as far as our university is concerned. Now we have come here
to seek redress before the office of the ombudsman against the top three officers of the CHED Region 7. Dunay nahitabong panagbangi sa mga tag-iya sa Southwestern University nga mao'y hinungdan nga duha na ang College of Medicine sa maong universidad. Lakip na niini ang kolehiyo nga gipanag-iya sa mayorya sa SWU ug laing Mathias H. Aznar Memorial College of Medicine nga mao kunoy minorya sa mga tag-iya kaniadto sa SWU Incorporated. Pasangil sa SWU nga gipaboran kuno sa mga gireklamong CHED officials ang Mathias H. Aznar Memorial College of Medicine kay ang maong tunghaan ang giila isip lehitimong College of Medicine. Wa sab kuno dungga ilang habig sa CHED subay sa gihimong desisyon. Sa pagkakaron, padayong nag-operate ang duha ka Colleges of Medicine, di nabahin ang gimanaban ng 1,500 ka mga tinunan. It rendered a decision that was really adverse because number one, they did not conduct due process. So instead of settling this issue between the two parties, they became now the spokesperson and convinced the medical students of Southwestern University to enroll in that other medical student instead of the College of Medicine of Southwest. Kasong kalapasan sa Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employees, kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, grave coercion o unjust vexation ang atubangon sa mga gikasuhang CHED officials. King Perez, News 5. Nagpahigayon og General Assembly ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa mga Market Vendors Association nga namaligya sa tanang city-owned public markets. Gipahigayon kini aron direktang mapabot ang ilang mga plano alang sa mga vendors ug aron magkighiusa sila ug ang mga market association. Girequire sa city government ang pag-attend sa maong panagtapok isip usa sa gikinahanglan sa pag-renew sa contract of lease sunod buwan. Matod sa market administrator nga way bagong balaod nga gipatuman apan dunay mga bagong infrastructure projects nga buhaton sama sa plaza sa Tabuan ug ang development plan sa Ramos Public Market. Dugang ni Raquel Arce nga minimal ra ang problema nga giatubang sa mga vendors sama sa problema sa mga kanal. Dunay 4,000 members ang Cebu City Public Market Association nga gikan sa 11 ka barangay nga sakop sa maong asosasyon. Ang pwesto nga ipahimuslan karon sa merkado, dili nila katungod kundi pribilehiyo lang. So, kay privilege man na siya, pwede na siyang makuha o balik sa tag-iya nga mao ang government. With specially kung dili sila. Nisaad ang duha sa tulo ka kompanya nga gipatawag sa Kapitolyo nga dili sila mogamit og treasure shark sa ilang produkto. Og bisan kausa, wa kuno sila migamit ining isip isip ingredient sa ilang mga food products. King Perez, sugin ni me. Gipatawag ni Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force Team Leader o Capitol Chief Security Officer Loy Madrigal ang duha sa tulo ka mga manufacturing companies nga gigatahong migamit og treasure shark sa ilang mga produkto. Naalarma ang Kapitolyo human masakmit sa task force ang gatusan ka mga treasure sharks sa miaging semana nga gituuhang gamiton sa paghimo og food products sama sa fish balls. Sa maong panagtagbo, gihimakak sa duha ka kompanya nga mugamit sila og treasure shark sa paghimo sila mga produkto. Yes, we support in fact ang among ipanggamit ron o an other species like kanang tawag nang diwit. Barla na, they call barla actually. Yes, lain-laing lugar, lain-laing pangalan. Yes, we also get from other processor. Yes, sir. Kanang ilang mga cuttings which they export for slices, mga tuna. Yes, sir. We buy from them. Tinguha sa Kapitolyo nga makakuha og commitment sa maong mga kompanya nga di mo gamit og treasure sharks. Gipahibaw sab ni Madrigal ang maong mga kompanya nga dunay provincial ordinance nga nagmando sa pagdili sa paggamit sa mga gipanalipdang matang sa isda sama sa treasure sharks. Rather than nga kining magsigitag tinagpanay ng nana and to help them sad sa kining kuan sa kining ilahapong business mo nang ipatawag nato para nga mo astra nila sad nga mo support sa to ang maklaro pod masuport sa ato ang pagproteksyon sa atong endangered species. Misaad ang mga representante nga di mo gamit og treasure shark sa ilang mga kompanya. Andam ba kaha nga inspeksyonon sa Kapitolyo ang himuanan sa duha ka kompanya? Sa akong side, I don't have that authority nga mo say yes, no, but I still have to ask from the owner kung okay na niya. King Perez, News 5.
Gawa sa mga estudyante nga dunay mga bagong uniforme sa pagsugod sa klase, ang kapulisan sab dunay bagong set sa uniform. Giangop kini sa kapulisan sa rehiyon kay mas practical kini kun itandi sa kasamtangang nilang uniforme karon. Andrea Patanya, Sugin Limi. Parang Sheikh Jack. Human sa 17 katuig, duna na unyay new look ang Philippine National Police. Dinhi sa Sugbo, si PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Prudential Tom Banyas, mao'y subling gipasuway sa bagong uniforme alang sa field testing. Ang bagong general office attire, mas nipis na og panapton, lighter blue ang shade ug di na kinahanglang i-tuck in. Wa na ni daghang metal plates ug ang apelido sa police, nakaburda na sa panapton inay nakalatid sa nameplate. Duna sab kini security features aron malikayan nga kopya. Mato ni Banyas, nakauyon na siya sa bagong uniforme kay mas practical kini ug hayahay. As far as I'm concerned, ano, medyo maganda kasi yung tela niya, mas manipis kaysa dun sa dati. And then, so, sa tropical, medyo hindi siya masyado mainit. Tapos hindi din siya masyadong gusutin. Mausap kini ang komento sa pipila ka mga opisyales sa kapulisan. It's cool. Cool? Bakit? Easy to carry, comfortable, plus ang pangalan is ang nameplot siya. Hindi siya detachable agad. Bakit yan very po cool. Mainit po? Hindi naman, pero para masyadong formal. Ganaan ko sa color and then medyo relax siya. Relax? Hayahayra? Hayahayra siya sa otan. Si Chief Inspector Alexis Relado sa Pardo Police Station mibutyag nga sa karaang uniporme, maglisod sila sa pagresponde sa mga alarma kay di sila katarong og lihok kay nakatuck-in ang polo. Kay usahay, mo duty ta, for example, ang atong guwabi, so ato pa nag-insert. So medyo lisod mo lihok. For example, i-cite ako, example sa atong mga beat patrols nga nag-guwabi o niya nag-insert. Kanya, timing nga na ay ginukdanay, medyo lisod mo lihok. Pero kung kanang tuck out, takong space ilang lupan sa ilang lawas. Duna sa mga higayon nga mga tusok ang mga pulis sa ilang metal plates kung magsigi og lihok. Samtang tumagdiban niya sa komento sa grupong Volunteers Against Crime and Corruption nga crime fighting unta ang angayang hatagan og pagtagad sa kapulisan inay pagpanindot sa ilang uniforme. Kasama sa lahat yan, siyempre, pag napulis na, nakutyan, hindi rin maganda. Sama sa lahat yan. You do good, you look good. Diba? Aside from your performance, dapat maganda ka. Maganda rin yung tingin ng tao sa'yo. Giklaro sa PRO 7 nga dili pa final ang gipropose karon nga bagong uniforme alang sa tanang mga sakop sa PNP. Sanglit, gipaabot pa sa Kampo Krame ang feedback sa tanang mga police officials lukup nasod nga gipasuway niini alang sa field testing. Andrea Patanya, Deuce 5. Tulo ka mga konsehal gikan sa tulo ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo pamultahon og gipasakaan og kaso sa Cebu City Environmental Sanitation Enforcement Team kon CSET tungod sa pagsupak sa environmental laws. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gikan sa Barangay Dulo Fatima, Guadalupe ug Basak sa Nicolas, ang mga tulo ka konsehal nga mga pangu sa Committee on Environment and Sanitation sa ilang barangay. Matod sa Cebu City Environmental Sanitation Enforcement Team kon CSET, wa matarong sa pagpatuman sa tulo ka mga konsehal ang mga lagda sa Dakbayan kalabot sa pagsiguro nga limpyo ang ilang mga barangay. Lakip sa nahimong kalapasan mao ang di pagsegregate sa mga basura ug sa pagkolekta ini. Gawa sa tulo ka mga konsehal, duna sa mga loaders, drivers ug mga kabalayan sa kabarangayan ang gipamulta sa CSET tungod sa samang kalapasan. Kita nato sa ilang mga barangay na less ang ilahang pag-ooperar, pagpaningkamot na ang maong barangay dunay kalimpyo ba? Hangtod karon, wa pa makatubag ang tulo ka mga konsehal. Niadtong Mayo gipahingusgan sa CSET ang pagpatuman sa Republic Act 9003 kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ubos sa balaod, magatubang og administrative sanction ang mga local government officials og mga government agencies kung pakyas sa pagcomply niini. Ay bahon sad. Kung nadaan na to sa panahon sa eleksyon nga manuktok na kada balay buhaton sa tanan para sa kayuhan sa iyang barangay sa atong syudad.
Samtang, nakigbong sa Cebu City Mayor Michael Ramos sa mga sakop sa CSET o Barangay Environmental Officers aron magpasalamat sa ilang nahimo sa paglimpyo sa dakbayan. Doon ay dulan 400 ka mga sakop ang CSET nga may gitahasan sa pagdakop sa mga tao nga magpataka og labay sa ilang basura, di mag-segregate o ang pagpataka og panigarilyo. Salamatan, ay muna sila yung mga ginganlan na ito, magic that our city is better in terms of kanang appearance. Ryan Sorote, News 5. Sugdan karon sa Sunbig Coffee Mixers ang ilang kampanya alang sa usa ka Grand Slam batok sa talk and text tropang texters sa Game 1 sa Best of 5 semifinals sa PLDT Home Telpad PBA Governors Cup dito sa Smart Araneta Coliseum. Ang bugtong duwa gitakda karong alas 8 sa gabi. Ang Coffee Mixers mipukan sa tropang texters sa Commissioner's Cup Finals ug sila sab maoy kampyon sa Philippine Cup diang ilang gipildi ang Rain or Shine Elasto Painters. Kung rampos ang Coffee Mixers pagpukan pag-usab sa tropang texters, magkaduol na sila sa ilang tinguha nga Grand Slam. Mayor sa Talisay City gipasakan og sumbong sa ombudsman tungod sa pagkuha sa serbisyo sa usa ka security agency nga walay kontrata. King Perez, Suginlimi. Usa ka 69 anyos nga mulupyo sa dakbayan sa Talisay mipasaka og kasong administratiba og kriminal batok ang Mayor Johnny De Los Reyes og mga kaubanan. Kini gumikan sa pagkuha sa serbisyo sa 91 ka mga gwardiya sa miaging tuig gikan sa Black Pearl Security Agency nga way kontrata. Kasong kalapasan sa RA 6713 kon Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees ug RA 3019 kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act mao'y gisang-at ni Vicente Cabrera Jr. Gawas ni Mayor Johnny De Los Reyes, manubag sa maong mga kaso silang City Administrator John R. De Los Reyes nga pangu sa Bids and Awards Committee ug anak sa Mayor, City Treasurer Emma Makuto ug si Budget Officer Edgar Mabunay, manubag sa sabang Black Pearl Security Agency President Balter Balangawan sa maong mga kaso. Si Vicente Cabrera Jr. mipasaka sa sumbong isip usa ka mulupyo sa dakbayan sa Talisay ug miklaro nga way nagpaluyo kaniya. Oh, mantay laing lingaw kay retired naman ta sa construction business before. Magsiilang ko basa ang newspaper. Tagunson man ning mga issue which naka-ignite nako. Murag di na matulon. Natay nakita din na mga irregularities and we base this particular complaint sa COA report. No? Sumala sa COA, gipatrabaho ang mga gwardiya sa Black Pearl Security Agency isip mga job order employees sa mga buwan sa Agosto hangtod Disyembre sa miaging tuig. Aduna ray kontrata ang Black Pearl Security Agency sugod ni adtong Marso karong tuiga. And another thing also is that there was no approval from the City Council or Sanggunian regarding this particular setup. And we have actually certification coming from the Secretariat that there was no authority actually. Nasayran sa COA nga gipaagi sa agency ang sweldo sa mga gwardiya nga mga job order employees. Giswelduhan og 430 pesos matag adlaw ang mga gwardiya nga gihimong job order employees kani adto. Apan matod sa COA, 300 pesos lang ang madawat sa mga gwardiya, samtang 130 pesos maadto sa security agency. The reason was that tungod kay ang Black Pearl daw ang train, they're just using the name. But in this case, maglibog ta because according to COA, the security guards of Black Pearl Security Agency are getting their wages directly from the city government. Apan matud pa sa mayor sa dakbayan sa Talisay nga way angay kabalaka sa mga reklamong gisangat at atubangan sa Ombudsman Visayas kay gani natubag na nila sa Commission on Audit ang gimong obserbasyon nga adunay kakulian sa pagpatrabaho sa mga gwardiya sa Black Pearl Security Agency isip job order employees sa miaging tuig. Gipasabot ni De Los Reyes, puros taga Talisay ang tanang mga gwardiya nga nakabenepisyo sa Adapt a Talisaynon program sa iyang administrasyon. Trainer lang ang Black Pearl Security Agency sa maong mga gwardiya. Hinungdan nga magdawatan ang ahensya og bahin sa sweldo sa matag gwardiya. Napugos yun may og himo sa dila og job order for the meantime nga i-training sila. Oo. So ang Black Pearl mao silbi ni sakripisyo.
pag-train sa mga talisay nun. Pagkakaroon ubos na sa Black Pearl Security Agency ang mga gwardiya, human ilang gikontrata ang maong agency ni adtong Marso. Oo, dito mahadlok, matubang tana. King Perez, News 5. Gisaulog karong adlaw, Glenn, ang ika-53 nga kasumaran sa adlaw nga tawhan sa atong nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Subay sa maong kasaulogan, Georgia, gihandom kini sa mga opisyales sa dakbayan sa Sugbo, kapulisan, mga ahensya sa gobyerno, ug mga representante sa nagkanilaing sektor sa Katilingban. Si Rizal nailan sa iyang dakong pagmahal sa nasud ug sa iyang pakigbatok alang sa kagawasan ug katungod sa mga Pilipino pinaagi sa pagsuwat. Gani di lang gugma sa iyang gihalad, lakip na iyang kinabuhi, human siya hukmi nga patyon sa Bagumbayan ni adtong December 30, 1896. Aron pasidunggan si Rizal sa tanan niyang nabuhat, usa ka floral offering ang gipahigayon sa iyang monumento sa Plaza Sugbo. Mipasundayag sab og mga native dances ang mga tinun-an sa nagkadaiyang tungahan. Samtang mensahe ni Cebu City Mayor Michael Ramos sa tanan nga way pulos ang paghandom sa kamatayan ni Rizal, kundi sabsundon ang iyang mga ehemplo. What is death if we are not united? What is birth? What is death if corruption still in its proportion beyond imagination? Nakay ko ka hinamdom sa mga examples nga atong nakatunan sa kang Rizal, no? But it's a good thing nga ato ning gi-discuss karon sa atong news item. To remind everyone else also. Yes, so. Maugkad to ang usa ka oras nga pagbalita sa Action Bisaya. Kini si Glenn Soko. Mosunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action! Action!